Dili mo menos sa tulo ka mga balay ang nagusbat human naigo sa bulog sa tubig gikan sa nibuto nga major water pipe sa Metro Cebu Water District kon MCWD kagahapon. Ani ang report ni Alan Domingo. Sa mga video nga kuha sa mga mulupyo, makita ang hilabihan kakusog nga pagsirit sa tubig gikan sa nabuslot nga transmission lines sa MCWD. Alas 2:30 kadlawon kini nahitabo og matod sa mga mulupyo nakadungog sila og buto. Dayon nabuswang ang tubig. Tulo ka mga balay nga gipanag-iya ni Hazel Lim ang nagabihan diin tanan nila mga butang nangadaot. Nabuto di siya. Buto. Buto. Abi na ko naikuan ba? Pagbuto, buhagay ang tubig. Buhagan tubig. Naabot dito dapit sa pila ka meter. Kani, pila ka metros ka na, pila ka ng Apila buak sa na. Nahadlo ko sab sila kay nagusbat ang riprap sa dapit ug nalungag ang yuta nga nagbutang kanila sa peligro. Matod ni Minerva Herodias nga aksidente ang nahitabo. Mukapin sa usa ka libo ka mga households ang napiktuhan apan buot masiguro sa MCWD nga luwas ang pagpalik sa supply sa tubig. Gihupay usab ni Herodias ang kabalaka sa mga konsumidor nga basin ipakang kini sa ilang bayranan sa tubig. Sumapa nga abagahon kini tanan sa MCWD. Taga ilang gamay nga lugway usa mo balik ang inyong tubig kay unlike kuryente nga pag on nimo sa switch ni dagan ang power supply, ang water kinahanglan pa ta mag-build up og pressure para makaabot sa inyong kabalayan. But rest assured we are doing our best nga mahuman gid ni siya as soon as possible. Sa gipangayong 10 million pesos nga danyo sa tagiya sa mga balay, mao kini ang tubag sa MCWD. Ang ilang ipabayad daw is 10 million pesos. It is not for me to say nga mao gyud na no nga ang amount maghuwat lang ta sa assessment sa atong legal team. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.